mga pag-ampo diha kanimo. Sa among nanay ug tatay Ginoong Dios, niini nga simbahan, Lord God, i-bless mo sila. Nanay Julie kay Tatay Rohel, Ginoo, hatagan nimo sila maayong panglawas kanunay. Lord God, diin Ginoo ang dugang kalig-on kadasig Ginoo, imong igahatag diha kanila Ginoong Dios. Lord God, mani among mga pag-ampo Ginoo, nga ikaw ang Dios magpakamaayo diha kanila Ginoo. Hilabi na usab Ginoong Dios sa inong family. I-bless mo sila panalanginan sa ministry ng mga buluhaton, Ginoong Diyos. Labi na kay Godwin, Ginoo. Ikaw ang Diyos magapanalangin kanunay. Tungkol kay usapon siya ka officer, Ginoong Diyos. Lord ka diya sa Grecian Circuit, Ginoo. Lord nga diin imo Ginoong gibutang ni anak nga posisyon. Tungkol kay ikaw adunay plano usab sa iyang kinabuhi. Panalanginan nimo siya nga ang trabaho Ginoo ngayang gismasudlan Ginoo, ikaw ang magpili Ginoong Dios. Lord kay nga dili mahimong babag diha sa pag-alagad kanimo Ginoong Dios. Dahil usab nako sa mga pag-ampo Ginoo, ang pamilya Ginoong Dios ni Ma'am Duren, kay Brad Bubong Ginoo, ikaw ang Dios magpakamaayo kanila. Hatagan nimo silang maayong panglawas kanunay. Din ang dugang kaayuhan Ginoo mong igahatag diha kanila. Kalig-on sa pagpangalagad diha kanimo Ginoong Dios. Ikaw ang Dios magpakamaayo og niiligduhan nilang anak Ginoong Dios makalampos ug makalahutay sila Ginoo. Og balikan nako Ginoong Dios si Rika sa iyang ipamati Ginoong Dios sa iyang mga balatian. Ikaw ang Dios magapadayon pag-aayo Ginoo diha kay Rika Ginoong Dios. Aron sa ingon makabalik na siya dinhi sa pagdaig, pagsimpa, paghimaya diha kanimo Ginoong Dios. Salamat Lord God sa iyong pagabuhaton nga makalahutay siya makahuman sa trabaho. Nga diin hatagan ni mugnindot nga trabaho usab nga dili mahimong babag sa pag-alagad diha kanimo. Manuloy-on family, ikaw ang Dios magapadayon magapanalangin kanila. Hiusaha sila diha sa imong pagkamaayo Ginoo o diha sa pag-alagad Ginoong Dios. Di nasigon nimo silang tanan Lord God diha sa pagsimba, pag-alagad diha kanimo Ginoo. Salamat Lord God sa iyong pagabuhaton sa ilang mga kinabuhi. Labi na kay Pastor Roel Ginoong Dios, maglasang family. Ikaw ang Dios magmatinud-anon diha kanila. Magapanalangin diha kanila Ginoong Dios sa ilang matang adlaw kinabuhi. Salamat Ginoo sa walay puas nimong panalangin diha kanila Ginoo. Yes, Jesus. Usa o Dios dalaygon ka sa walay katapusan. Labi na usab sa Agulan family. Wala na mo sila makita Ginoong Dios. Pipila na ka mga Domingo Ginoo. But Lord, nagapadayon kami nagaampo nga imo silang proteksyonan. Imo silang bantayan Ginoong panalanginan. Dasigon nimo sila sa pag-alagad pagsimba diha kanimo Ginoong Dios. Labi na usab Loring families.